Good morning guys, si Nanay Basing Channel. Karon guys, manglaba ko og ahon kaugalingong underwear gamit ang usara ra kamot in town. Yan. Tanawan ninyo guys, ug unsaon na. At ang likuha ang sa panty guys. Hindi pa nga sunrocks, kung makuha dali, di natin naglagkuso. Di ada. Di jadi ka timbang rin ang pikas kamot.
may mulabas ang sa mga sinina guys. Atong panty mauwa man ta magpalabas atong panty. Kaptura ni guys, basta makabahog sabon. Eh, hai Sarah deh. Tentu laman. Orang kita hai sang banget. Sige. Di mo.
Salamat sa inyong pagtanaw sa akong vlog karong adlaw. And God bless to all.